Matahong mga kabuntagon mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan pagkahimo nga open door nga Adventista ikaduha nga bahin. Ug ang atong teksto makita sa Pinadayag 3 bersikulo 7 nga nagingon, ug ngadto sa manulunda sa iglesia sa Philadelphia, isulat mo kini. Mao kini ang mga pulong ni atong balaan ug tinuod nga mao ang nagabaton sa yawi ni David, ang magaabli ug walay bisan kinsa nga makasira, ang magasira ug walay bisan kinsa nga makaabli. Usa sa mahinungdanong panghitabo sa kasaysayan sa Seventh-day Adventist mao ang pagbalhin gikan sa shut door Adventism ngadto sa open door sayo sa katuigang 1850. Sa dili pa nato susihon ang bag-o nga baruganan, kinahanglan atong sumadahon ang nagkalain-lain nga mga kahulugan nga ilang nabasahan ngadto sa karaan. Sa ulahi nga bahin sa 1840, ang mga pulong shut door sa dili moubos tulo nga mga kahulugan sa ilang mga hunahuna. Una, nga ang kahigayunan na sirado na sa wala pa ang Oktubre 22, 1844. Ikaduha, natuman ka na nga tagna ni ato nga pitsa. Ug ikatulo, nga ang ilang buhat sa Ebanghelyo human ni adto nga panahon alang lang ni adtong nahimo nga Millerites. Kadaghanan sa mga diskusyon sa topiko na sentro sa unang punto o ikatulo, apan na ikaduha sama ra ka importante. Sa pagpahinungod ni James White ngadto sa Sabbatarians ingon nga Seventh-day shut door nga katawhan, iyang gipahinungod ngadto sa duha ka dugukan nga ang doktrina ay papahulay ug sa ilang pagsabot nga ang tagna natuman gayud ni adtong 1844 sa katapusan sa 2,300 days. Wala gayud nila gibago ang ilang nga pagsabot sa ikaduhang kahulugan. Apan sa atong sayo nga nahibaluan, ang katumanan sa tagna dayag nga dili bahin sa ikaduhang pag-anhi. Busa wala masira ang kahigayunan. Ang resulta, ilang nasabtan sa katapusan ang ilang sayop sa unang punto ug mibiya sa mao nga interpretasyon sa shut door. Kanang ang konklusyon naghatod kanila sa pag-usab sa ikatulo nga punto. Sugod sa panan-aw ni Ellen White ni adto nga Nobyembre 1848 bahin sa Adventista nga mensahe nga naglibot sa kalibutan sama sa mga silaw sa kahayag. Ang pagsabot sa usa ka open door sa bulhaton ngadto sa kalibutan sa anam-anam mubanag-banag ngadto sa nagkalisod nga mga tumutuo. Nagsugod sila sa pagpakita sa dugang katinaw nga sila adunay mensahe sa katapusan sa panahon alang sa tibuok kalibutan. Hinay nga alang lang ngadto sa mga kanhing Millerites. Sumala sa gipahayag ni Ellen White ni adtong Marso 1849, gipakitaan ako nga ang panahon alang sa kasuguan sa Dios nga mosidlak uban sa ilang tanan nga pagka-importante. Sa panahon nga naabli ang pultahan sa labing balaan nga dapit didto sa langitnong sanktuaryo, sa diha ang arka sa tugon nahimutang. Niadtong 1844, sumala niini nga pagsabot, mitindog si Jesus o gisiradan ang pultahan sa balaang dapit o giablihan ang pultahan sa labing balaan nga dapit ug walay tawo nga arang makasira niini. Huguban niya na nga pag-abli misulod ang mga pagsabot sa usa ka bag-o nga mensahe bahin sa igpapahulay ug sa nadugtong nga mga topiko nga sa katapusan magdala sa mga Sabbatarians ngadto sa halayo nga mga dapit sa yuta. Bahin sa buluhaton ang Adventismo dili na gayud sama. Nagatubang kini sa open door nga misyon uban sa usa ka mensahe nga ang kalibutan kinahanglan makadungog sa dili pa moanhi si Jesus diha sa mga panganon. Mag-ampo kita mga kapaglaom. Labing balaan nga Dios niini nga buntag amoy kang gipasalamatan Ginoo nga imong ginaabli ang imong mga pulong sa matag usa ka namo sa matag usa nimo kakatawhan nga mahimo kami nga makasabot. Ug salamat Ginoo nga ikaw nagaandam og kaluwasan sa matag usa ug langitnan nga puloy-anan alang sa mamutuman sa imong kabubuton. Salamat kayo o Dios nga sa makanunayon ikaw nagagiya sa matag usa kanamo
Amo kining ginasalig ug ginatugyan sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among personal nga manluluwas. Amen.